Welcome back to Soban TV Vlogs. Ngayon, mag-ride sa kami. Nag-ready na ako. Ito. Napapunta na ako ng Mandawi nang hindi sila. Balik na ako pag nakarating ako doon. Forge 101. Everyone, and welcome to our friendship bike. I hope you have tons of energy today. It's gonna be a long morning. Ha? Kona sila? Kita mo na sila si Yata dyan pala una dyan pala. Kan ada kinsa mo na? Dumi lagi, ngay. Oh. Gamay kamay ya. Anong waman mo doon sa imong uyab? Imong darling, anong mo doon ah? Diron ba? Ano, duty man na. Wato doon ako may nabuhito. Wala na din mo kay pajuti. Mo din na dugay mo kay hindi mo pa nagyatod. Ha? Mo din na dawahin mo kay mo pang gyatod. Ay, bato tayo na. Nabiho mo siya. Ilasa kay Katie sa one. Ah. Una. Arce ba ba dai? Eugenio. Yun mga bay, abot namin silang John Paul. Uyuan mo. Ayan. TikTok girl. Cutting voice diba sa? Yeah. Nalang video. Shout out na, shout out. I-shout out ito mong darling dia kay Shout out ni Vera. Ingon ta si Biro sa nga, indo ta si mabukiya oy. Hindi ko papalita sa timong uyab siya. Wa may uso niya. Paita sa nitawan na uso. Taga isa to eh. Way uso. Karon pwede na kay barato ko naman bukiron. Di naman Valentine's. Ayo. Siguro to yung gas. Natay sa Mga bibi. kung ana man siya nga wala daw. Uwan niya, yan ang ipuliyas. Pusoy sa. Ano dyan po? Masakay ka na yung... Ang nagitubig si Forge 101 diay. Shout out. Asa na si Niloglog. Tiglog-log na lang siya. Sa ako mamamukuyog yung darling ko no. Ay. Sige, mag-ride siya no? Sige, mag-ride. O di, kanang mga laar ko ba? Asa na po ito mga laag sunod lahat? Oo. Kami ni Kun ba? Oh, Marlon. Mga katura kanina mo ba? May eskwelahan. Tong welcome to Bugo City ba? Mot na to dapat lari to. Shoutouts mga baby girls. Hi. Palay ko hipo sinay hay guliya kay. Wala ko uniform ko. Tingkot dul-dul kung may mangguan. Ay, Big ko, bro. bebian lang. Big ko, bro. Mga mo ground bitaw. Why mo sounds that eh? Dala ko limli ko daw speaking basta ko taka ako. Sounds. Shout out sa mga kuan, mga balbawtog boys. Gunggong. Mga Filipino time boys. Da, pa ko masipet to. Pilipino time ba? May daan ko pa aron to niya.
pagbulot. Mismo ako pili tayo ngayon anak ko. Pilipino tayo ba yan? Di Ang sambo Pilipino. ni mata ko yubi alas 3 media yubi. Alas 3 media jud ko ni mata. Kaya sao man ako Online bitaw ka, pagdiyan ako. Lagi pili time ba yan yang sao man ni. Mo to pinana ko ni mo ngandam ko wa pa ko. Kaya kaning sayo ka to Maligo pa ko pa dong. May ko supervisor na may supervisor. Kaya kita. Dahon ba Pagka ko. gani alas 3 sing minumata ni Biron di akong gihatod. Ako mo siyang gihatod to niya balik ko. Alas 3 lang ng mata. Sa to pa. Alas 3 lang ng mata. Nagkuyog la ipon na lagi. Kasi lang to basta Ato na siya sumuha pareha Ship. biscuit. Yung tanawa lagi. Mo gani. May mo sabi din mo sa wa ko no ya. wa pa mag-ipon. Oh, gipon. Ato Sorry na lang. pareha biscuit. Kami amam ta mi sabot ko magdawog sakay. Kanselado no. Pantubil na to. Sila do kasaliado kay Pamasabot aron. wala. Wala. Kapag si Pao yung giangkas kay klaro ka tong Si uyog. Pa ba? Angela ba? Flores. bag-o na. Okay. Hindi lagod gutong Ah, o kato day. Asa ka may lugar niyo? Bugo. Guadalupe. Simbahan layo po simbahan dere. Una-una mo talaga ito una ako suhitom ni sudan na Wala una. lagi nagona mo. Pagpadong, bugo, pagpadong rin. Bungo ba nga nag-una mo ginitawhan na siya ko suhito ba gani? Sunod lang kita. Di, pagpadong na din bugo. Pagpadong rin dyan po. Bila ko sige tagan ani ni jan pa mga ikalauna kay suhito man ka. Amo giingnan do. Isa ka katlo biron para mas Valentin. Ayubi, may kayo kat-kat. Oo, kat mo kat itu. Ko antig sunod man gud daw. Kat-kat yung silingan din. Kat-kat yung pikas boarding house. Dugay man ito tigib. Ako tayo pagkuha akong drone. Ipahigda ng lublak. Oh, tigda ko pikas eh. Pahigda, iba. Oy, pahigda na karon. No. Elag. Ano di batok? Ika init. Nyara. Ay, babarog lang. Ano tayo? Ano tayo? Bali na rin. Oo, ito po dito daghang bike. Kato mong usa to nagsap ka ba? Pag sugod ng biron piti siya giti mo. Lip tagi ka. Oh! Ano? Ay, interview ka. Ay ba? Ay, nag-record. Ha? Imog ra ba kini siya dito sa no? Nalabat first sight na siya. Double cross. Pag-smile. Basta pero ang ko diskarte nimo dito gis parte. Kan penting kanta to god. Nakuha siya sa legal tingin. Ikaw tingin. Kanino ka? Ayos na. Ayos na linghod pa man. Oo na nagkaw mga bata di ako kay. Gagawa ko makita tambol. Makadano. Kaya magtagsa dito kay hilak kan. Kaya mo pama mo yo lantay. Dire oh. Dire. Na. Every tagahiwa na ay usa kalas dire taglingko no. Adano na to sa paay. Naong sa dabusog. Singot TikTok girl. Medyo magnaligmurog, Ha? singot eh. Kira mo? Higop sa baw, Manawa oh. Gipaligo ninyo dire. Bukas na sila ron. Ika sa sila. Atbangan. Atbangan. Gisingot sad. Busog kayo. May among girl TikTok girl. Kawan nun, no? Dagom na. Ay, pag TikTok sa tayo, TikTok sa tayo. Kana. Doro sa kong dagat ron. Malakaw na Paul, lakaw na ta. Ako na maglakaw, may karon naman tayo motor mo. Sila ba? Pwede ba tayo bonus ibe? Half Half. mata. Wag, ganito nila. Okay na lang. Maugar na igbiyahe bro.
Nag-drive na to. Dali ako na hibilin para sa patong ra sa lingkuranan ang short ug sige na. Na-missing na to dito. Mura pa plano nimo kay para wa Alay. subo ba. Bian nga sakit sa iyo kay ning mata last tres. See? Sa pambuang sa kuha sa patron. Gipukaw. Yo, buman akong Lego yo, ikaw na. Yung asawa. Ano mo dra dilihat doon? Ha? Ikaw na di mo. May bitang na siya kuan. Ina to din mo yob. Ngatod niya. Ipon mo. Buntis na ganito. Gabi ko katawa sila. Bugal-bugalo na pagkatawa. Advice kayo, kaya na siya. Makapakayugan ka ng Sir John kay Ging na magsila. Di ka makayugan. Otiyon ko. Tabuan. Asa na bitang bugnaw ani? Sakit ko. Ha? Ato ko tilaw? Malakaw ra man gud oh. Gigas ang sleepy. Dato bro magbayad ka ba? Ibalag. Nay nakita nga kuan ri oh. Bagong isda diri sa bugoon lo. Panat. Udlo. Tandong nga mga kitong isda sa udlo tayo. Oh. Umod. Hino ba? Bay, nami da isda ni nagi. Tilaw naging dagat. Una mga koy. Yan to na ba sila? Amo ko balon sa dito, adi para milasan ni. Play na ni? Naka-play na? Oh. This is Urban TV and her twins. Sakop to siya dito. Kamo sa Ay mga isda na napadupag no. Wash out. Urban's vlog. Surban TV, Surban TV. Urban TV. Wash out. Turn off. Turn off. Nagtugkad ka lon? Wala. Sabi na ko ka magtugkad bro. Puro magbino ang mga tana. Ha? Uy, mure pa. Yob. Ay. Yob. Oh, yob. Mure pa rin. Matlon tawa. Awalo yun mo. No. Naglotaw. Ina. Ana ba dong? Oh my pagkasaw. Pang. Ato sa humod. Pinakoy pinalim mo sa Shopee ra ko. Kamo sa manghod. Para. Pwede gitawad bitaw na ganina. Dati lagi sa battery. Oh, sarap mo battery. Masarap pa da. Nani? Pero kung pag ka battery Shopee ra gyud. Naka-play ni. Kapil ina sa awala yun. Ang sao man nakakita. Awala play na yun. Dali kayo.
Di mo mga to gilaw. Kung ano yun. Oh, ako ala. Nakasildo ka sa sige naman gina. Mana sige na lagi. Bukahan ka ng kwarto. Bagol agsin. Ini lang imo nga. Wala nang agsin. Murag padalaan mo siguro kana. Po email sila. Naman imong lubot ba? Ano ba? Langoy ba lang yan? Ay, alone. Dogong. Isda sundot. Ganyan yan, dalam yan. Kamu lang ay good. Di sakit gamam lang sakit mo diri oh. Tagunsul gula ka buntod singot. Ato na si Amas Boss Erwin. Ano si Shad Lucas be? Shad Lucas. Sa pangalan mo? Kokas. Bogoy bata ah. Lapigon makang magawang. Ha Sir John. Sila na diri sila daw. Ako ni pilay limit ani kinalaman. Sila ko sa walay limit. Ora bito. Ako re mo na song sir. Ako song sir sa sir. Isuko ni ko pag kabangan mangudok na to. Pareho pa nagbuhok. Mulaw. Bitaw no. Sige pagyapon imong kuan sir. Imong clinic sir, imong basketball. Okay, sige pagyapon. Mga bata. Nahunurot. Awa ka man pakaon nun. Pag yagi sa kalawisan kwarta ko sige to eh. Pila 20-20. Wintas ko. Ah, 50 na. Bisyo naman. Okay kayo. Oo. Abang kasi man na good maka training ko katulog nya tag 700. Bismil uno si man na eh. dako ah. Ang abang des gym. Awi abang. Ang presidente rin eh anak ko nga sa presidente. Apil anak. Ah, Sa 15 katulog siga bata, size ka bata. nasa pinta. Oto nakapay ko dinana. Oh, bitaw, nindot. Ingon ni ahong nga isira ta na sa division of basketball sa Agoy. Ah, Pangtangon ni nawa noon. Tagaan kong liter sa presidente kay presidente trabaho man. Para uyo be hayo yo. Coach bawal sa hangguan coach. Further notice na nato training sa mga bata kay. Sud pa kayo mag ginikanan ni gramo ba. Dindot na sa'yo ka na i-vlog nyo mo ba? Yan. Adios na ko dito. Oh, madali. Nya Mga imong mga bata yo, doon sa tabalik. Balik niyo ring tang-tang diha. Una to duha, tulo, nana ra ba? Ano sa mga? Pangto duga naman nam. inyo ha? Nagapon. Doa mong gapon gratis nga to. Kakuan sa do, dapat sa mga budlaan asa Baogo. Kaya nagkakmaya, agi lang Baogo. Tort sa ilawom dagwa.
Ano ball handler ba yan ani? Castro, Castro, Alapan, ball handler. Ternorio, ano mga ball handler? Dribbler ka. Terence Romeo. Rio, ano yung mga dribbler? Pringles. Oh, Pringles. Ano yung mga dribbler bro? Yung kag ball handler. Ternorio. Kamao na mo dribble pero awam lang duwa sa team. Puntos ka po. Kamao mo ta nagtao ba? Ano yung mga dribbler kung gratis? Oh, dribbler. Mauna yung nga kuan niya makuanan sa PBA god. Dagan nag shoot time ba? Shoot time ba ya? Mukot pili na ba yung team rapig duwa na. Oh, lagi. Ya PBA na ba yan na. Ang iyang duwa god sa kanang pista kuan man god ingan na. Okay ba? Ning duwa na sa mo ah. Teammate ba? Kurang anuan ba? Higda ay. Mo na ya. Anuan ba? Sitting relasyon. Katlo binaasan. Pero ako alasan ni Biro na. Sitting relasyon na mo diri yo. Okay dapat. Ay, kubat eh. Sabi mo yung mga ano to. Ito tato. Misipahan. Nagbuwag na si Muragoy. Ayan kami ato ayan. Tapan bisa ayan ba ya? Oo, kuna mi ato. Ang karon. Ako tumutor wave. Yan daan mo ayan. Ya, sabi mo to yaga po, sabi. Oh, wala nang Okay na ba? Okay na? Iya ba tong Iya mo tong gi-vlog no? Pagkulit tayo, si Saka may staff to. Gabi yan, pagkulit tayo. Domingo. Metodo ayan. Ika ng tao. Yung mga simple kong klaseng siya ato na po nga. Sipi. Halang-halang receive ya. Udlot. Guadalupe. Abi na ko. Magaling lang. Ana di pagkupay de. Bye. Ano? Eh ginakay dia na kay. Udlot recipe. Bora rin mo tilaw sa imong luto ba yaw? Sana kay. Yang tag Ang niluto lami, na mutilaw lami, samot ka lang. Wag na no. Nay. Kay mataktak. Magic sarap po, magic sarap. gani. Pantay ka? Ol. Ayo. Sa babuhin naman doon sila na. Ay, kaya bala ka mo. May kang nagpiga. Pantay ka? Sa ano? Touchscreen mo na. Mantay ka, oh. Mantay ka. Isa ang gigamit. Wa para saan, murag isaan na. Apil na sabaw. Pamuwi. Lagi sagbot. Goy, pamuwi sa paghuwat ganina ba? Pero di. Sagbot. Asa man ang atong kuan? Ina sagbot si kuan dahon sili. Sudan na sudan. Dahon sa sili. Lan ko rin. Eh, puni pa yun, kamay ron eh. Damo ni Koreana diri. 안녕하세요. Ano man sa'yo? Halang-halang sa'yo. Musa eh. Gonsa ka dia, boss? Boss. Tao man ni pag-ibot. Tuloy mi sa pag-ibot, boss. Boss, tuloy mi sa pag-ibot. Dano, sa yung ibot ay. Ah, daday. Okay. Mulutog halang-halang kuya. Halang natin sa ba. Doon ko rin, siman. Asa mag lutuan na ang kaliro, Paul. Kaliro. Chef. Okay rin na, chef. Oh. Kunig mga laus-laus. Ako ani. Patay-patay. Mga pati-pati. Kay patay. Unsa pag patay. Yan nila pagkuhan. Imo rin tanawan. Kita na mo na. Sama. Bugo Sudlot Express. Oh, udlot. Guadalupe. Iya mo na tunuan niya. Kanan ba? Ibikol Express yung tirada mo. Bugo Express. na Bicol, Bitol. Words, lugro. Bugo Express. Unay ka papayas kuya. Oh, ano na kay gamit oh. Oh, wala. Sige ra kag. Bakit sa noy? Sige ra kag hugnod. Pilit ka noy. Ako kaligo. O di na katunga na.
Basing. Pwede ka tunga ra. Ay, usa dala kay. Asa lang ba? Usan lang. Shout out. Shout out ko sa taga Motorstar. Gilunod na. Gilunod na. Gilunod. Lubog gabi ang atang mga manok. Wala lamas mo. Asa mag panyob? Dara dara. Tangad. Nakayon. Kumana pa yun. Bukayon. Salamat tayo ko ni skateboard vlog bro. Ang asin ng bitsin handa. Ang magitsin na. Sarap bro. Sarap. Ang tangal yob, imo na nang ikuan yob. Yoy. Ano na kita? Dagan asista na. Bukas yob. Kinaupoy. Kaunsa naman eh, hindi ko po. Dukduka ang pruan. Ang pruan ba dukduka? Yung gasis ba? Puro dok-dok. Ay ko na. Ang papaya. Wa pa may adli para papaya. Tara, gilunod na. Kasa mo kaya si. Gilunod na. Worker, engineer. Oh, kayo kakano sa stand naman eh. Kaso Employee. Ay employee. Asin. Dugaya ni siya pikir. Sakto pa. Wag manggaw. Na, chip. Ano ba? Ano ba? Skateboard vlog bro. Chip lang ba? Yatbang ba? Initial ba na initial? Matara o asin bitsin. Sayangas taga kanti wa lagi hire. Magmahal ang taga-kanina na. Mahay gitu. Resign lang ba yun? Ang bayad, resign na lang. Saan ba ite? Kotong medallion. Pamig medallion. Ganito ang Paras Bamboo. Balik lang ko maabot na dito. Oh. Kasi pila kay entrance ay napita ron. Uy, mas day. Mamni kayo nag-hotel dito? Lami ay isot to yun. Mao na ba ito ni? Danay. Mao na rin. Ayan. Mao na rin. Mao ni. Gambi lamni kayo ano? Lihat bang eh?
O diyan lang ka. Banat ya ba na? Grabe di makan sila, mendo tindahan na eh. Dito na, ato na ito tumoy. Kini kuya, di ko mga driver kuya. Sabi mo cellphone. Oke. Bantay ya. Nada ito na, disgrasya rider. Dari to katusa. Mo dito na yung ambulansya rin. Kana magsakay tag motor. Oo, kana maglingkod og motor. Adto na mi Medellin. Oh, shit. Mga bay, nauli na ta. Oh, kuha kayo. Init, ikot dagat. Oh, worth it, ilingaw kayo dito sa Medellin. Sa sabod, sasabihin nyo salamat sa pagpagsa sa kaadlawang laag. Yeah.